Mga kamisor, nakadungog na ba mo? Ato na bagong Enervon. Ang pinakabago, pinakamaayo nga Enervon. Enervon Z Plus na siya. Must have gid kini mga kamisor. Karon, gipakusgan pa sa zinc, vitamin C, vitamin B1, 2, 3, 5, 6, and 12, o vitamin E. Tabang mo hatag og healthy energy. Ug dugang nga depensa kontra sa sakit ubanan sa saktong diet ug exercise. Busa, ayaw na mo paulahi. Pagtumar na mo sa pinakabag-o, pinakamaayo nga Enervon Z Plus. Alagang yun nilang yan! Multivitamins Plus Zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa MISOR Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mo balita, mo alagad ug mulingaw. Ang MISOR Radio adunay gikusgon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Patrol Balita alas 11. Dini inyo mabati ang mga labas ug nagunang balita. Sulod o gawas sa nasod. Patrol Balita alas 11. Maayong buntag, Misamis Oriental, tibuok nasod man sa tibuok kalibutan nga nabot sa atong sibihan. Adlong Huwebes karon, Oktubre 30, 2025. Nagapaminaw kamo sa MISOR Radio 7.5 News FM. Kini inyong tig balita MISOR Julina Luab lang sa MISOR Radio Patrol Balita sa alas 11. Kini mga nagunang balita karong orasa. Sa balita sa paugnat sa kusog. Pasig City nangulo sa Batang Pinoy Medal Tally. Sa Celebrity Balita. Miss Universe CEO gipulihan na. Alam sa balita sa negosyo. 40.9 million pesos ng diskwento na sinati sa mga MSME. Sa balita, gawas sa nasud. 91 ka mga Palestinian namatay sa mga pag-atake sa Israel sa Gaza. Sa balita, sunod sa nasud. Zero tariff offer sa US gidumilian ni PBBM. Sa balita sa rehiyon. Operation Tabang sa Lanao del Norte gihatod sa Davao Oriental. Alam sa balitang lokal. Fish processing facility Laraw Tukuron sa Hitagom ug Galubihid MISOR og 1,000 ka solo parents na kadawat og 7K subsidy sa CDO. Og laing balitang lokal, livelihood assistance gitunol sa Taguluan. Sa pulis, balita. Patayng lawas sa unom ka bulang missing nga dalagita, dugta na. At ang imitalin sa atong pagbalik. Luzon, Visayas, Mindanao,
Misamis Oriental, kumusta? Ini ang inyong higala nung lading. Mag-imbita ka ninyo sa pagpaminaw sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Madlungog na ni Ining Sibyaan 87.5 MISOR Radio. Sugod karong Pebrero 19 tuig 2024. Lunes ngadto sa adlong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8:30 matagabi. Paminawa ang mga nagkalain-laing mga kasinatian sa kinabuhi sa tao sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. MISOR Radio. Sa balita sa paugnat sa kusog. Ang defending champion sa Pasig City ang miangkon og duha ka gold sa swimming niadtong Miyerkules aron sa akmito na kinalibuk ang liderato sa Batang Pinoy National Championships sa Antonio Acharon Sports Complex Pool. Ang Manila nga naguna sab sa girls freestyle relay ug boys 200-meter butterfly mao ikaduha sa medal tally board nga may 19 ka gold, 18 ka silver ug 16 ka bronze. Samtang Baguio City mo pwesto sa ikatulong dapit nga may 18 ka gold, 12 ka silver ug 16 ka bronze. Ana sa ikaupat nga pwesto ang Quezon City nga dunay 15 ka gold, 16 ka silver ug 20 ka bronze nga gisundan sa Davao City, Santa Rosa City, Zamboanga City, Cebu City ug General Santos City. Sa Celebrity Balita. Gitudlo sa Miss Universe Organization kun MUO, si Mario Bucaro isip bagong Chief Executive Officer puli sa Thai Business Mogul nga si Ann Jakra Jutatip nga naghupot sa posisyon sukad niadtong tuig 2022. Gipahibalo kini sa organisasyon, pinagi silang website niadtong Miyerkules, Oktubre 29. Si Jakra Jutatip ni-resign sa iyang executive post sa JKN Global Group niadtong Hunyo 20. Human ang Securities and Exchange Commission CONSEC sa Thailand, mi-issue og reklamo batok kaniya. Si Bucaro kaniadto nagserbisyo isip Vice Presidente sa MUO alang sa international nga relasyon. Nagrepresentaro sab siya sa Guatemala isip embahador sa Israel og Mexico. Human sa pahinomdom at ang tali sa beta sa negosyo o gawas sa nasud. Matag-adlong Sabado, inyo nang mabati ang programang Kahaya dinhi sa 87.5 MISOR Radio. Sa maong programa, hisgutan ang mga kalambuan sa atong kooperatiba, Moresco One, aron ang atong mga member consumer owners kun MCO makahibalo ug dili mahikawan sa kasayuran. Kahaya inyong mabati matag adlawng Sabado alas 9 hangtod alas 9:30 sa buntag dinhi lamang sa 87.5 MISOR Radio. Atangi! MISOR Radio. Alam sa balita sa negosyo. Nagahatag dako kayang benepisyo ang mga reforma nga gipatuman sa Securities and Exchange Commission CONSEC sukad Hulyo ning tuiga sa mga micro, small and medium enterprises kon MSME nga nagatigom og 40.9 million pesos sa diskwento. Kini ang kandidat mao ikapin sa katunga sa kinalibuk ang 80.3 billion pesos milyones nga diskwento. Ang SEC may pagawas og tulo ka memorandum circulars aron dasigon ang pag-incorporate o pagpahapsay sa rehistrasyon. Ang MC number 6 naghatag og 50% nga discount sa company filings nga nagkatigom og 36.5 million pesos. Ang MC number 8 mihatag og discounted rate sa filing fees sa 8,506 ka MSME nga nagkatigom og 21.4 million pesos og laing 19.4 million pesos gikan sa pagtaas sa capital stock. Ang MC number 9 mihatag og 30% nga discount sa registration fees nga nakatigom og 3 million pesos. Si SEC Chairperson Francis Lim ingon nga pinagi sa pagpaubos sa mga babag, ang komisyon nagsuporta sa mga MSME aron mahimong catalyst sa paglambo sa ekonomiya. Sa balita, kawas sa nasud.
Gipatay sa kasundaluhan sa Israel ang 91 ka mga Palestinian, lagip ang labing menos 35 ka mga bata sa Gaza Strip, sukad niya atong Martes sa gabi nga naglapas sa kasabutan sa ceasefire sumala sa mga medic. Ang ehensya sa balita sa estado nga Wafa nga nagkuto sa medikal nga mga tinubdan gikan sa mga ospital sa Gaza nag-ingon nga 31 ka tawo ang napatay sa kasundaluhan sa Israel, 42 ka tawo sa sentral nga mga dapit o 18 sa habagatang Gaza Strip. Dusa-dusa ng mga sibilyan usab ang nasamdan sa mga pag-atake. Ang mga strikes sa Israel migos mga balay, mga tents nga gisilungan sa mga bakwit, mga sibilyan, usa ka sakyanan ug usa ka hospital sulod sa gitawag nga Yellow Line. Ang Yellow Line nagtumong sa zona diin ang mga porsa sa Israel miatras ubos sa kasabutan sa ceasefire. Human sa pahinomdom, atang tali sa balita sulod sa nasud ug balita sa rehiyon. Si Filimon, na masol nakakuha, ug isdang Ugungan na plema, hassle gyud. Pag Myra Cup na. Sa Myra Cup, o ka ng bagtok na plema sa presyong 650 ra per tablet SRB. Maunang afford ra ang Myra Cup. Kung wala na plema, padayon ang kalipay. sa merkadong guba. Alagang Unilab yan. Ambroxol hydrochloride is the generic name of Myracop. If symptoms persist, consult your doctor. MISOR Radio. Sa balita, sunod sa nasud. Gipasabot ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go nga dili tinuod nga naulahi ang Pilipinas sa kasabutan sa zero tariff nga gitanyag sa Estados Unidos alang sa pipila ka ASEAN member countries sama sa Malaysia, Cambodia ug Thailand. Matod ni Go dili kini tungod sa kakulang sa aksyon sa gobyerno, kundi usa ka tinuyo o giplanong desisyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron maprotektahan ang mga lokal nga industriya batok sa posibilidad nga babanlasan sa barato nga imported nga produkto gikan sa Amerika. Dugang pa gipasabot ni PCO Yusek Claire Castro nga duha lamang sa mga ASEAN member countries ang mitugot sa zero tariff offer sa Estados Unidos. Kabahin niini ang pag-abli sa ilang merkado alang sa mga produkto sa agrikultura o industriya sa Amerika. Gisiguro sa Malacanang nga padayon pa ang ginasusi sa Pilipinas ang maong kasabutan aron masiguro nga mapanalipdan ang interes sa mga lokal nga maguma, mamumuo o negosyante sa nasod. Sa balita sa rehiyon. Padayon ang operasyon tabang sa probinsya nga panggamhanan sa Lanao del Norte sa paghatag og tabang sa mga komunidad nga naapektuhan sa linog sa Davao Oriental. Ang misyon nagdala og mga pagkaon, serbisyong medikal o psychosocial support aron matabangan ang mga residente nga magka-recover gikan sa epekto sa katalagman. Niadtong Oktubre 27 ning tuiga gipanghatagan og hinabang ang mga pamilya sa barangay PM sobre Caraga o gisundan kini sa laing distribusyon sa barangay San Ignacio, Manay sa Oktubre 28. Apil sa tabang ang pagkaon og libreng medical services sama sa X-ray, ultrasound, laboratory testing og CBC. Giatiman usab ang mga bata pinagi sa psychosocial activities aron matabangan silang makabawi sa trauma. Nagpahayag si Caraga Mayor Ronnie Osnan sa iyang dako nga pagpasalamat kang Governor Muhammad Khalid Dimapuro og sa katawan sa Lanao del Norte sa ilang kinasingkasing nga pagtabang. Natapos ang mga operasyon, ang Operation Tabang Team sa ilang relief mission sa Municipality of Tarragona sa Oktubre 29 aron mahatagan usab og tabang ang mas daghang pamilya. Pinaagi ni gibaligon sa Lanao del Norte ang tinguha nga mag-alagad uban ang kaluoy, pagkayusa ug paglaom alang sa pagbangon sa Mindanao. Human sa pahinomdom, ang detalye alang sa betang lokal at ang isa atong pagbalik. Boss, naka-duty ka? Oh, nga naman. Kahapon, nakabatik ko og sakit sa lawas. Karon, bugat na gyud akong pamati. Basin ugma, grabe pagyud ni. Papag-ubag uraba ang panahon. Aladong, kung naay sakit sa lawas ug bugat ang pamati, sa yun ra na. Mag-bioflu dayon. Kaya ang bisan unsang sintomas sa flu. Bioflu? Sakto, kung bugat ang pamati ug sakit ang kalawasan, ayaw na hulating nga mo grabe. Tuman na dayon og bioflu. Salamat, boss. Mag-bioflu na ko. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. MISOR Radio. Alam sa balitang lokal.
Giingusgan karon sa panggamahan ng probinsyal ang pagpalambo sa fishery sector sa Misamis Oriental. Kinihuman may kortesiya ang Food and Agriculture Organization of the United Nations sa buhatan ni Governor Juliet Oy nga nagtanyag sa ilang umaabot ng mga proyekto sa probinsya. Matod ni ONFAO National Project Coordinator Rebecca Andong, tumong sa ilang pagbisita nga makigtambayayong aron na sa pagpalambo sa small-scale fisheries kan SSF og matabangan nga magkabaton og panginabuhian ang mga women in fisheries. Dugang ni Andong tumong usab nila nga ipahibalo sa gobernadora ang ongoing nga proyekto sa FAO. Kauban ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR-10, din mahimong project sites ang alubihid og hitagom. Samtang ikalipay ni Andong ang dakong suporta sa gobernadora nga misaad nga mohatag og building og gambalay nga magsilbing fish processing facility nga magkatabang sa panginabuhian sa mga kababayenan. Isayran nga lubihid og hitagom ang pipila sa mga coastal municipalities sa probinsya nga taas ang poverty incidence. Ang Food and Agriculture Organization (FAO) usa ka ahensya sa United Nations nga naning kamot aron mabatukan ang kagutom ug mapaayo ang nutrisyon ug seguridad sa pagkaon. Kasamtangan hugot ang koordinasyon ni Governor Uy sa BFAR alang sa katumanan sa maong programa. Dako ang pagtuon ni Governor Uy nga pinaagi sa paghatag importansya sa fisheries, maangkon ang food security, mapalambo ang ekonomiya ug magkahatag og panginabuhian sa katawhan. Alam sa balitang lokal. Pinagaw ng payout alang sa 1,000 ka indigent solo parents sa Cagayan de Oro ang ipahigayon sa administrasyon ni Mayor Clarix Uy Oktubre 29 diha sa Barangay 40 Covered Court sa Dakbayan diin ang matag usa midawat og 7,000 pesos nga subsidy alang sa bulan sa Hunyo tuig 2024 hangtod Disyembre tuig 2024. Nasayang mikabat sa 557 ka indigent solo parents ang nakadawat sa District 2, samtang laing 443 sa District 1. Ang gilahumang makadawat sa Oktubre 31 diha sa Barangay 40 Covered Court. Ang mga payout subay sa Republic Act No. 11861 o Expanded Solo Parents Welfare Act. Ang mga inisyatiba na himong posible, Pinaagi City Social Welfare and Development kon CSWD nga gipanguluhan ni CSWD Officer Anisha Tongson o CSWD Solo Parent Section pinanguluhan ni Mary Appledon Tabafa. Tumong niini nga mga taga nasa kadasig o ginagmayng tabang ang mga solo parents ilabi na sa nasinatiang kalisod sa inusarang pagkatiman sa ilang mga anak. Alam sa balitang lokal. Gituno sa lokal nga panggamahanan sa lungsod sa Taguluan ang livelihood assistance ngadto sa 14 ka mga benepisyaryo Miyerkules Oktubre 29 ning tuiga. Ang matag benepisyaryo nakadawat og grocery items nga nagkantidad og 7,000 pesos nga kabahin sa livelihood program sa Municipal Employment Service Office kun MESO. Ang programa ginumala ubos sa pagpangulo ni Peso Manager Merly Imano. Gipaygayon ang seremonya sa pagtunol sa Oscar Conference Room. Dako sab nga dungog ang pagtambong ni Municipal Councilor Hani Analo Imano Donya kinsa mao ang committee chairman sa livelihood program. Nagatag si Konsehala Imano Donya og mabulukong mensahe. Din gipasiugda ang kaminungdanon sa programa aron makatabang sa pagsugod ug pagbalikod sa pinabuhian sa mga residente sa Taguluan. Ang mga programa nagtumong sa paghatag og gayunan sa mga benepisyaryo nga makabaton og kaugalingong income generating activity o maduwagan ang ilang kasamtangang panginabuhian. Human sa painumdom ang detalye sa pulis. Balita. MISOR Radio. Music is a piece of art that goes in the ears straight to the heart. As we eat our breakfast in the morning and enjoy our coffee in the afternoon, Miss or Favorites is your getaway music playlist show. A mixture of different genres of music, combined and exceptionally dedicated for our listeners' music choice. Miss or Favorites Morning and Afternoon Edition. Mondays to Fridays. Miss or Favorites with DJ Dan Dalandan. MISOR Radio. Sa pulis, balita. Dugta nang napalgan ang lawas sa usa ka 15 anyos nga dalagita nga gitahong 6 ka bulan nga nawala sa usa ka abandonadong balay sa Purok 3A Barangay Poblasyon Laak, Davao de Oro niadtong Lunes, Oktubre 28 ning tuiga. Gikumpirma sa Davao de Oro Police Provincial Office kun DDO-PPO nga ang lawas sa biktima dihang nakaplagan naa na sa state of decomposition.
Nasairan nga ang dalagita unang gi-report nga missing niadtong Abril ning tuiga. Aban wala gyud kini makit hangtod sa pagkadiskubre sa iyang patayng lawas. Padayon ang ugot ng investigasyon sa mga otoridad aron masuta kung unsa ang hinungdan ug kinsa ang responsableng tawo sa pagkamatay sa biktima. Atong oras, alas 11:39 sa kabuntagon. Hatod kaninyo ni Kapitan Romeo Bacaro kagawad alang magsayo sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Mga kamisor, inyong nabatihan na isang balita karong orasan at kaninyo sa MISOR Radio 87.5 FM. Alas sa inyong opinyon o sesyon, ibarangat lamang ka na sa MISOR Radio official Facebook page. Kini ang inyong tigbalita, MISOR Julina Luab sa MISOR Radio, mo balita mo alagad. Muling nga! Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa MISOR Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mobalita, moalagad ug mulingaw. Ang MISOR Radio adunay gikusgon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.